Oy, GB, kini aka, bantay usa ko kay kalibangon kaayo ko pag naimo agi tao, maghimo tag full sign para dili ta mahalata. Pag naimo agi tao, mo singgit ka lang sa kuha og 1-4 kaya ron makatago ko. Pag mulampas na gani ang tao, musinggit ka lang sa kuha og call sign na 7-5 kay para mo gawas na ko sa akong gikalibangan. Pag tarong biya kay basig magbinugo ka na pod, uwaw biya kayong maabtan. Sige. Bantay ka ha. Kasakit sa ako, lobot. Mauna ning resulta sa bayabas. 1-4. Agoy na pag ito. One four. Matayo mang ganita oh. Ikabuangan man siguro ko aning bata ah. Unya ka lang gil. Mahuman lang ko din he. 1-4. GB. Ganina ragig ka nagsigig 1-4 dira. Basig ma-4-0 karon. Abi ka nimo gwa ko kahalata. Uy, sani, dali isa. Unsa man? Uy, sani, mukha ka bayag uhong, no? Oh, paborito ko na. Ngadto sa sagingan ay, tuay dagang uhong. O sige, ako ngadtoon. Ikaw din para kalibang din hino. Nalibang di ay ko, nagpungko ra gani ko. Mulimod pagid ka, naabtan ka na gani. Sumbong diti ka. Unya, nakita na mong uhong. Dili man to uhong ako nakita. Talong man to ni Carla. Unsay talong ni Carla ba? Tuwangan to ay, may nalibang. Nya, nalipay ka na. Kay imo kong gikabuangan. Ikaw kuno akong ingon anaon kung malipay ka ba. Tamparoson kuno nato. Oh, nya pa oh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Yeah, the love of Wellness Butter Rap Production, the hidden beauty of Masbate. Pakinggan nyo to. Let's go! Halikayo, pasyalan natin ang probinsya ng Masbate. Pag inyong napuntahan, kayo din mismo ang sasabi na kakaiba kami at meron kaming sinabi. Kaya go mga turista, travel tayo pa Masbate at silipin ang kaganda ka ng aming lugar.